matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, pizza 25 ni buwan sa Disyembre ng tuiga 2024. Sangan sa Toy Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunebi. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, lalaking adunay kasong statutory rape na dakpan sa kapulisan. Gilusad nga operasyon sa Oplan na Bakal Sita sa kapulisan, duha ang nadakpan. Cashier's Office gipadali ang sweldo ug allowances sa mga job order. Police Regional Office 10 alerto versus CPP attack sa 56th anniversary. Philippine National Police giimbestigahan na ang pagkamatay sa tulo ka intel operatives sa pagpangambos sa Basilan. Publiko gipahimangnuan sa Holiday Heart Syndrome. Balita, kapin sa usa ka bilyon ka pesos nga pondo sa DepEd nasayang. Balita sa gawa sa nasod, World Health Organization gianunsyo ang pinakaunang pre-qualification alang sa tuberculosis diagnostic test. Balita sa kinabuhing Kristohanon nga napriso sa Algeria, nakagawas na human ang 3 ka tuig. Kini ang ulohang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, nagtingkagol sa bilangguan ang usa ka hamtong nga lalaki nga taga Puro 4 Pindugangan sakop sa barangay Tipano ning syudad sa Iligan. Kini human nga nadakpan pasado alas 10 sa nakalabay nga adlaw og nabilanggo sa custodial facility sa kapulisan. Gumikan sa giatubang nining kasong statutory rape, nabalhog sa bilangguan ang akusado sanglit walay piyansa nga girekomendar ang korte pabor ngadto kaniya. Nasakote sa hiniusang operasyon sa kapulisan sa BFAT sa barangay Mandulog sakop ning syudad sa Iligan ang duha ka lalaki nga nagsakay og motorcycle nga adunay dala nga gidudang shabu. Nagpahigayon lamang ang mga otoridad og Oplan Bakal Sita dihang nakuhaan og mga pakete sa gituang droga ang mga suspek nga taga barangay Dalipaga ug barangay Tubod ning syudad sa Iligan sa niaging gabi. Gihimo usab sa naasoyng operasyon agi pagpatuman sa curfew ning syudad, gikuhaan na og dokumentasyon ang mga dinakpan alang sa kasong ipasaka ngadto kanila. Giawhagan ni Mayor Freddy Sao ang cashier office nga mapadali ang allowances ug sweldo sa mga empleyado sa City Hall, ilabi na sa mga job order. Gihimo sa mayor ang maong panawagan atol sa flag raising program sa nakalabay nga adlaw. Gihangi usab ni Mayor Sao nga dili usab kalimtan ang ilaang incentives nang hinaot ang amahaning syudad nga marilis na kini sa labing dali nga panahon aron usab adunay magamit ang mga empleyado panahon sa pagsugat sa bag-ong tuig.
Gitahasan sa Police Regional Office 10 ang ilang lower units nga walay pagpaluag sa seguridad alang sa katawhan nga nanimuyo dinhi sa Northern Mindanao. Ginialayon sa ika-56 katuig nga anibersaryo sa Communist Party of the Philippines sa adlong Huwebes. Sumala pa ni PRO 10 Director Brigadier General Jesendi Guzman nga walay hunong ang ilang koordinasyon ni 4th Infantry Division Commanding Officer Major General Jose Maria Cuerpo aron santaon ang posibleng mga pagpanghasi sa sugo sa CPP ngadto sa ilaang New People's Army. Isarang walay gisudlan nga unilateral ceasefire ang gobyerno sa nasing pundok alayon sa kasaulugan sa Kapaskuhan o pagsugat sa bag-ong tuig. Balita sa kauluhan, gisusi na sa kapulisan ang pagkamatay sa tulo ka operatiba sa Intelligence Service sa Armed Forces of the Philippines. Nahitabo ang usa ka pagpangambos sa Barangay Baimbing, Lamitan, Basilan niadtong Lunes. Sumala pa sa mga unang taho gikan sa Lamitan City Police Station ug Basilan Provincial Police Office. Ang mga biktima, mga miyembro sumala pa sa usa ka unit sa ISAF nga nakabase sa Zamboanga. Ang sakay sa usa ka van sa dihang sila ang gipaulanan sa bala sa mga armas de fuego gikan sa mga armadong tao gamit ang assault rifle sa Barangay Baimbing. Ang investigador gikan sa kapulisan sa siyudad sa Lamitan ang nagbutang sa tulo ka mga sakop sa ISAF ang anaa sa usa ka intelligence mission sa siyudad sa Lamitan sa dihang sila ang giambusan nga nagresulta sa ilang hinanaling kamatayon. Sa karon nangala pa og dugang impormasyon ang mga otoridad aron pagtumbok sa mga nagpaluyo og motibo sa naasoyng pagpatay. Gitambagan sa Department of Health ang publiko nga magmatngon batok sa sakit nga adunay kalabutan sa Holiday Heart Syndrome sama sa stroke gumikan usab sa nagsingabot nga pagsugat sa bag-ong tuig. Sumala pa ni Health Secretary Teodoro Herbosa, ang Holiday Heart Syndrome mao ang usa ka kondisyon nga dala sa sobra nga pag-inom sa ilimnom makahubog o stress, kakulang sa tulog og pagkaon sa mga parat og tambok nga mga pagkaon nga nagpataas sa presyon nga mamahimong musangko sa arrhythmia o abnormal nga heart rhythm sa usa ka hinungdan sa stroke. Sa paglibot sa Departamento sa Paglawas gipakita sa Philippine Heart Center nga mokabat sa kapin kung kulang sa 60 ang kaso sa stroke gikan sa bulan sa Hulyo hangtod sa Nobyembre ning tuiga nga gitutukan sa ospital. Adunay nataho usab nga 7 ka mga kaso sa stroke sa wala pa ang Pasko o sugod Disyembre 1 hangtod sa Pitsa 20. Mihimo pa kon mahimo pang mudaghan ang ihap niini human sa pagsugat sa bag-ong tuig kung dili magmatngon ang sobrang pag-inom o makahubog o pagkaon gikan sa sagonson nga pagpangandam. Ang 110 ka mga kaso usab sa acute coronary heart syndrome nga natala sa Philippine Heart Center niadtong Disyembre 23 kon Disyembre 2023 ang mitaas ngadto sa 115 pag-abot sa Enero ning tuiga 2024. Migastos sumala pa ang Department of Education DepEd og 1.64 bilyones pesos alang sa unusable digital infrastructure project bisan ang key components niini sistema ang wala nahatag. Base sa 2023 Commission on Audit report, nagbayad ang DepEd og kapin 78% sa 1.356 bilyones pesos nga kinatibuk ang kantidad sa proyekto sa usa ka kontraktor bisan nga aduna kini problema sa financial capacity o record nga delay nga ang proyekto nini. Ang naasong proyekto anaa sa ilalom kaniadto ni DepEd Secretary Leonor Briones nga usa ka pagsayang lamang sa pundos kagamanan. Sumala pa sa kuha padayon ang pagbayad sa DepEd sa proyekto bisan wala pa kininhuman. Aduna pay dugang nagasto niini ang DepEd sama sa 22.6 milyones pesos nga extra maintenance fees og 9.6 milyones pesos nga kantidad sa unused computer equipment nga nakitang nagkatag sa usa ka regional office.
Gi-question usab sa kuwa ang pag-award sa DepEd sa 697 milyones pesos nga kontrata sa Phase 2 sa usa ka joint venture bisan nga usa ka kompanya ang aduna lamang 92.5 milyones pesos nga net worth ug adunay record nga kanunay nadilatar ang paghuman sa daggong proyekto. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo sa World Health Organization nga naghatag kini og pre-qualification alang sa molecular diagnostic test for tuberculosis. Kini ang pinakaunang TB diagnosis og antibiotic susceptibility testing nga nakapasar sa WHO pre-qualification standards. Sumala pa sa WHO nga makatabang ang naasoy nga pamagi aron nga masayran ang early detection sa TB alang sa mga katawhan og sa mga tambal nga dili mamahimong epekto sa kondisyon ngadto sa pasyente. Makatabang ang naasoy pamaagi aron mapakunhuran ang pagsaka sa taas nga kaso sa TB sa tibok bahin sa kalibutan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nakagawas na ang usa ka Kristohanon sa nasod sa Algeria human nga napriso sa sulod sa 3 ka tuig tungod sa mga kaso nga adunay kalabutan sa pagpasipala sa tinuang Islam og sa iyahang koneksyon ngadto sa mga terorista. Gihukman ang nasong Kristohanon nga guilty sa iyahang mga kaso diin siya napriso sulod sa 3 ka tuig. Bisan pa man niini nga siya nahatagan og presidential pardon sa Algeria og nakabalhin ngadto sa nasod sa Tunisia, wala gihapon siya nakaikyas sa pagpanglutos ngadto kaniya. Tungod niini nibarog ang Amnesty International ngadto sa iyahang kaso diin matawag kini nga paglapas sa iyang tawhanong katungod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang share line para makaapektar sa Southern Luzon o Eastern Visayas. Hanging amihan ay makaapektar sa ubang bahin sa Luzon. Ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Eastern Visayas, Marinduque, Romblon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region o giingon man ang Mindanao. Ang makasinati og madag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa patak-patak ka mga pagulan. Kini epekto sa share line, hangi amihan, stirless og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kiniton mosangko sa 28 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:18 ug mosahop unya sa alas 5:34 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pidjan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og maingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.